Tulo ang patay, lakip usa ka kani Chief of Police sa managlahing pagpamusil sa Maguindanao del Sur ug Special Geographic Area sa BARM. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Tadtad sa bala, kining itom nga sakyanan human gipamusil sa barangay Pagagawan, Datu, Montawal, Maguindanao del Sur, pasado alas 2:30 Martes sa hapon. Gilayong gidala sa ospital ang duha ka mga sakay sa mong sakyanan. Apan, gideklara na kining dead on arrival. Ang mga biktima, giila nga si retired Police Senior Inspector Elias Dandan, kinsa kani hepe sa Municipal Police sa Pikit, Cotabato, ug ang laing lalaking kauban niini nga si alias Raymond. Matod sa kapulisan, pabiyahe gikan Maguindanao del Sur ang mao mga biktima padulong unta sa Pikit, Cotabato diyang gipamusil sa wala pa mailing sospek nga nagsakay sa minivan. Padayon ang hot pursuit operation sa PNP, lakip na ang pagsuta sa motibo sa krimen. Sa ngayon, ongoing yung ginagawang investigation at saka coordination sa pamilya nitong ating mga kapulisan para po makapagbigay man lang ng lead kung saan yung tutumbukin ng ating kapulisan. Baka merong mga banta sa kanilang buhay before pa ito nangyari sa kanila. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima. Samtang sa Special Geographic Area sa BARM, patay sab kining usa ka lalaking driver og payong-payong human gipusil banda sa Batulawan, Malidegaw, Martes sa hapon. Matod sa kapulisan, gikan na malit og pagkaon ang biktima alang sa ilahang iftar. Apan diyang pauli na kini gamit ang maong sakyanan, kalit na lang kining gipusil sa wala pa mailing sospek nga daling misibat. Padayon ang investigasyon sa otoridad. Ginakuhaan pa sab og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.